kusog kanako, kalipay ug dalumpanan, walang abot man ang problema, walay may kapahimulan, walay maika-kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Dios himayaon nining adlaw ug salamat nga tanang dungog himaya ug pasalamat alang lamang kaniya tanang pagsimba ug pagdaig ug salamat nga sa matag adlaw nga moabot kaduol usab basin karon mao ang adlaw sa iyahang pagsatgaw pagbayaw kanimo ug kanako ug mao kanay kanunay gipahinumdum sa mga magsusulat sa Biblia sa pulong sa Dios. Ilabi na si Apostol Pablo sa 1 Corinto 15, sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, 16 ug 17 nga hinanalit ang iyang pagbalik, ang iyang pagsatgaw ug kinahanglan imong kinabuhi andam nga nang maong adlaw ug mo kanay makahatag kanimo kahinam sa pangalagad kaniya, pagsimba, pagdaig, pagpabilin nga mainampuon ug pagpabilin nga mahigugmaon sa iyang pulong ug mao kanay atong kanunay pagpakiluoy sa Dios nga Ginoo, kun matuod ako nga luwas hatagi ako nagadugang gugma sa imong pulong, sa imong kaalam ug sa pagpabilin nga mainampuon. Sa atong pagtapos karon sa Juan Kapitulo 5 atong sugdan kini sa bersikulo 31 abot sa 47, dili kita malimot nga ang katuyuan sa libro ni Juan anaa gayud sa kapitulo 20, 30 o 31. Ato kining basahon pag-usab ug sa atubangan sa mga tinunan gipanghimo ni Jesus ang daghan pang ubang mga milagro nga wala may isulat ni ining basahona. Apan kining ania gisulat aron mutuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios,
nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Salamat nga wa nay laing ngalan nga gihatag ubos sa langit ug sa yuta kundi ang ngalan ni Ginoong Hesus. Isip manluluwas ug pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mupili ug mubuhi sa imong espiritu. Ikaw usab muturok ang imong tinuray nga pagtuog pagsalig ni Ginoong Hesus nga siya namatay ginubong labanhaw ang pagtubos kanimo. Matuod nga Dios o matuod nga tao. Ug sa atong pagpadayon diri sa bersikulo 31 abot sa 47 ug gani sa atong gibiyaan nga mga bahin sa kasulatan sugod sa bersikulo 16 abot sa bersikulo 30 atong makitaan ang mga hinungdan nganong gilutos gayud si Ginoong Hesus nganong nagmakuli ang mga kadagpuan sa mga Hudeo sa pagtuo kaniya nga mao ang Mesiyas nga mao lamang ang dalan kamatuoran o kinabuhi. Atong usbog basa ang bersikulo 16 ngadto sa 18 sa Juan kapitulo 5 ug niingon dinha nga mao kini ang mga hinungdan nganong gilutos si Ginoong Hesus. Ug mao kini ang hinungdan nganong si Hesus gilutos sa mga Hudiyo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay ang iyang mga milagro gipasabot niya. Apan si Hesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ako nagabuhat sa ingon man. Ug mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tingwa sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay kun dili tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingong amahan sa ingon niya na nagpakigsama siya sa Dios. Ug hangtod dili ipaturok sa gahom sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona ang kamatuoran nga ikaw angay magasimba sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona, Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ug nga importante kaayo diha sa imong pagtuo usab nga gipaturok sa pinaagi sa gahom sa Dios nga imong tuhuan sa kinasingkasing ang Dios nga anak, matuod nga Dios o matuod nga tao. Ug mao kini nga mapasalamaton kaayo ikaw ako nga samtang kita makasasala pa siya nga matuod nga Dios nagpakatao. Mao kana ang gipakita sa Juan 1:14 ug ang pulong nga mao ang Dios, ang buhi nga Dios nagpakatao ug miipon uban kanato. Mao kanang una niyang pag-anhi 2,000 na kalibo ang milabay. Ug pagkanindot mga igsoon nga pwede ikaw ako apil ana nga henerasyon ug hinaot nga itugot sa Ginoo sa iyang labaw nga kabubuton nga buhi ikaw ako kauban sa atong mga minahal sa kinabuhi diya sa pagbayaw diya sa pagsakgaw pagtagbo nato kaniya diya sa kapanganuran ug mao kini ang manindot nga kamatuoran. Atong basahon karon ang Juan kapitulo 5 31 abot sa 47 pero dili nato kalimtan nga importante kay kining maong bahin sa kasulatan tungod kay sugod sa atong gibasa kay ganiya bersikulo 16 abot gayud sa katapusang bersikulo ni ining Juan kapitulo 5 giangkon gayud ni Ginoong Hesus nga siya ang amahan sa matuod siya nga Dios ug hinaot nga dili kita mahisama ni ining mga kadagkuan sa mga Hudeo nga wala mo tuo, wala mo dawat kaniya nga Dios ug manluluwas nga mao ang Mesiyas, mao ang gisaad pinili sa Dios alang sa nasod sa Israel nga muluwas niya. Juan 5:31 abot sa 47. Kung ako mao ang magpanghimatuod may tungod sa akong kaugalingon, ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod. Panadunay lain nga nagapanghimatuod may tungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang iyang panghimatuod may tungod kanako.
inyong gipasuguan si Juan ug gipanghimatudan niya ang tinuod. Hinoon ako wala magasalig sa tawhanong pagpanghimatuod apan giskutan ko lang kini aron maluwas kamo. Si Juan may usa ka suga nga nagsiga ug nagdanag ug sulod sa usa ka panahon ikahimutan ninyo ang pagkalipay diha sa iyang kahayag. Apan may tungod kanako adunay panghimatuod nga labi pang dako kaysa kang Juan. Kay ang mga buhat nga gipiyal kanako sa amahan aron akong tumanon kining maong mga buhat nga ginahimo ko karon nagapanghimatuod nga itungod kanako nga ang amahan mao ang nagpadala kanako. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako siya gayud nang himatuod nga mahitungod kanako. Kamo wala gayud makadungog sa iyang tingog. Kamo wala gayud makakita sa iyang bayron ug kaninyo ang iyang pulong wala magpabilin kay kamo wala man mutuo kaniya nga iyang gipadala. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagaunahuna man kamo nga pinaagi niini. Makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagapanghimatuod may tungod kanako pandili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Ako wala magpaabot og dungog nga gikan sa tawo. Pan ako nasayod nga diha kaninyo wala ang paghigugma alang sa Dios. Ako mianhi sa ngalan sa akong amahan apan wala ako ninyo dawatan kun aduna hinoy lain nga muanhi sa iyang kaugalingon nga ngalan siya inyong pagadawaton. Unsaon man ninyo sa pagpakatuo kamo nga nagadawat og dungog gikan sa usag-usa apan wala magapangita sa dungog nga gikan sa bugtong nga Dios. Ayaw kamo pagunahuna nga ako mao ang magasumbong bato kaninyo sa atubangan sa amahan. Ang magasumbong bato kaninyo mao si Moises, siya nga maoy inyong ginalauman. Kung kamo nagatuo man kang Moises nan mutuo sa bunta kamo kanako kay siya nagsulat man may tungod kanako. Apan kung kamo dili mo tuo sa iyang mga sinulat unsaon man ninyo pagtuo sa akong mga gipamulong magampo kita. Ginoo gamhanan ang imong pulong hait pa kay sa espadang duhay sulat. Gamhanan ikaw balang espiritu ug ikaw mo pabuhi sa tanan nga espiritu nga imong giandam nga makadungog makabaton sa espirituhanong kaluwasan mutuo kanimo Ginoong Hesus nga ikaw lamang ang namatay gilubog na banhaw aron pagtubos sa matag. Usa kanamo ug salamat nga ikaw nagasaad Ginoong Hesus nga ang tanan nga mutuo musalig kanimo dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Yatod kami diha sa tinuuray nga pagtuo, tinuuray nga paghinulsol sa among mga kasalanan ug andama kami balang espiritu alang sa mga maayong buhat nga resulta sa matuod nga kaluwasan. Salamat sa imong pulong nga among padayonon sa pag-isgot ug ang tanan nga makadungog sa imong pulong Ginoo makabaton sa kinabuhing walay katapusan ihatod nimo sa tinuuray nga pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluwas. Himuha ka na sa matag usa Ginoo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Kato makit-an nga ang Dios sa atong nahisgutan sa miaging semana ilabihan ang iyang pagpakita sa iyang gahom sa iyang pagpakita sa iyang otoridad sa iyang nga siya ug ang amahan usara ug ilabihan ka gamhanan ang iyang pulong. Importante kaayo kung atong mahidumduman usab ang iyang giingon sa atong miaging semana nga atong giisgutan. Juan 5:24 sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang magapatalinghog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman hinunua na balhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hinaot ang gahom sa pulong sa Dios mao'y muhatod
kanimo kanako igsuon sa tinuoray nga pagtuo pagsalig ni Ginoong Hesus. Nga mao ang matuod nga Dios, matuod nga tao, mao ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa kalibutan, nga ang iyang sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, mao lamang ang pagpuli sa imong lugar dito sa krus, tungod kay iya lamang sakripisyo isip matuod nga Dios, mao'y madawat nga putli o perfecto nga sakripisyo pagtubos sa imong kasalanan o sa akong kasalanan. Ug kung tuhuan imo kana sa kinasingkasing, kung tukpilon ang imong espiritu sa balaang espiritu sa Dios nga mutuo kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas, adunay kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Ikasubo nato nga ang mga kadagkuan sa mga Hudeo dili gayud makadawat niini ug ilabi na niining mga kamatuoran nga gipadayon pagpakita ni Ginoong Hesus. Pagkanindot sa kinabuhing dayon nga giandam sa Dios kanimo ug kanako sa atong gibiyaan sa miaging semana. Bersikulo 25 sa 1:5, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagasingabot ug karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug katong magapatalinghog mabuhi. Kay maingon nga ang amahan may kinabuhi di siyang kaugalingon, maingon man gitugot niya sa anak ang pagpakabaton usab sa kinabuhi diha sa iyang kaugalingon, ug gihatagan niya siya kagahom sa pagpanghukom tungod kay siya anak man sa tao. Iyaw kamo kay bulong ini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang mga na nagbuhat ug maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, ang mga nanagbuhat ug mangilad na nagpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Salamat igsuon nga kung matuod ka nga luwas ang maayong buhat nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi, mao nga gihatod ikaw pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga mutuo kang Ginoong Hesus. Mao lamang kana ang kinatas-ang buhat nga imong mahimo. Ang pagtuo pinaagi sa grasya sa Dios, ikaw naluwas pinaagi sa pagtuo. Salamat nga gitukbil gihikap sa Dios ang imong patay nga espiritu tungod sa imong pagkamakasala, tungod sa akong pagkamakasala, ug gihatod ang matuod nga pagtuo. Ug salamat nga diha sa maong pagtuo ang matuod nga paghinulsol moabot sa imong kinabuhi ug mo resulta kini sa mga maayong buhat ug sa kinabuhing dayon. Bisan pa sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus niini sa kultura sa mga Hudeo sa ilang pamalaudnon, ilabi na diha sa giingon sa libro sa Deuteronomio kapitulo 19 bersikulo 15 nga ang mga pagpanghimatuod kinahanglan dili minus dunay mga saksi ug dunay mga duha o tulo kapag panghimatuod aron ang usa ka butang mahimong madawat ug mao kini ang gustong gisukit-sukit sa mga kadagkuan sa mga Hudeo kang Ginoong Hesus. Mao nga sugod sa bersikulo 31 abot sa bersikulo 47 gipakita ni Ginoong Hesus nga ang Dios nga Amahan mao'y labing kamatuoran nga nagpangmahing matuod nga siya matuod nga Dios, ug ang pagpanghimatuod sa Dios nga Amahan nga gipakita niya sa tulo ka mga importante kayong mga ebidensya nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios sugod sa bersikulo 31 abot sa 47 ug mao kini ang atong hisgutan karon. Adunay mga gigamit ang Dios nga Amahan nga mopanghimatuod may tungod sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus. Kung ako mao ang magpanghimatuod may tungod sa akong kaugalingon, nagabasa kita sa bersikulo 31, ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod, apan adunay lain nga nagapanghimatuod may tungod kanako ug ako nahibalo nga tinuod ang panghimatuod may tungod kanako. Si Ginoong Hesus naghisgot sa Dios nga Amahan.
Salamat sa Ginoo nga sugod sa pagpangbautismo ni Ginoong Hesus. Bisan pa dito sa suba sa Jordan, makita nato nadungog ang tingog sa amahan nga nag-ingon. Mao kining akong hinigugma pinalangga nga anak. Nahimuot kaayo ako kaniya. Ug diha sa bukid sa Transfigurasyon mi sulti usab ang Dios nga amahan. Mao kini ang akong pinalangga ang anak. Ang nakadungog kaniadto diha sa bukid sa pagkausab sa dagway ni Ginoong Hesus, mao ang iyang mga tinunan nga si Pedro, si Santiago ug si Juan. Nga si Juan mao ang magsusulat nining maong libro, ug nakadungog sila sa tingog sa amahan. Ug mao kana ang mga pagpanghimatuod sa Dios. Ug bisan pa sa pagpanghimatuod sa Dios nga si Ginoong Hesus, mao gayud ang iyang pinili na dunggan kana sa mga Grego nga nangita kang Ginoong Hesus sa katapusang simana na niya, sa ikatulo ka tuig niya nga pagministeryo sa nasod sa Israel, ug abi nila og dunay dalugdog, pero sa ikatulong higayon misulti ang Dios nga amahan nga iyang himayaon ang iyang ngalan pinaagi sa himuon ni Ginoong Hesus. Ang kinatumyan sa iyang pagpaubos, sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios nga amahan, nga siya magpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubos kanimo ug kanako. Versikulo 33, inyong gipasuguan si Juan ug gipanghimatud-an niya ang tinuod. Hinuon ako wala magsalig sa tawhanong pagpanghimatuod, apan giusgutan ko lang kini aron maluwas kamo. Dako kaayo ang pagrespetar sa mga Hudeo na pamatud-an nga ilang gidawat nga si Juan. Mao gayud ang usa ka propeta ug daghan kayong mga tawo nga ipabunyag dito sa suba sa Jordan pag inulsol sa ilang mga kasalanan ug naukay ang mga kadagpuan gani sa mga Hudeo. Sa atong pagsugod sa libro ni Juan atong makit-an nga gipangutanan yun nila si Juan nga magbubunyag. Kinsa ka man, ngano nagpangbautismo ka man, ngano ka man naghimo niini, ngano man nga imo kinighimo, atong makita nga sukad sa pagkahimugso ni Juan, milagroso nga pagkahimugso tungod kay tigulang naman kayo si Zacarias ug si Elizabeth nga iyahang mga ginikanan. Pero tungod sa gahom sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona, sa gahom sa Dios nga man ang may sulod sa taguangkan ni Elizabeth. Mga 80 taon sila ni Zacarias, dili na magkaanak, pero atong makitaan nga nahimugso si Juan nga magbubunyag, milagroso nga pagkahimugso. Kung bisan gani ang iyang amahan nga si Zacarias sa iyahang propesya, may tungod siyang anak. Diha sa Lucas Kapitulo 1, miangkon gayud siya nga si Juan nga iyang anak, propeta sa Dios. Ug gigamit nga gamhanan o matinud-anon nga Dios. Unang ebidensya gikan sa Dios nga amahan, mao iyahang paggamit ni Juan nga pagpanghimatuod nga si Ginoong Hesus, matuod nga Dios nga si Ginoong Hesus mao ang Mesiyas. Versikulo 35, si Juan mao usa ka suga nga nagsiga ug nagdanag ug sulod sa usa ka panahon gikahimut-an ninyo ang pagkalipay diha sa iyang hayag. Si Ginoong Hesus muangkon niya siya sa Juan Kapitulo 8, Juan Kapitulo 9 nga siya mao ang kahayag sa kalibutan. Iyang ipakasama ang iyang kaugalingon sa hayag pa kaysa adlaw sa utong tutok. Apan atong makit-an nga ang pagkahayag ni Juan adunay panahon sama siya sa kahayag sa usa ka lampara nga maghatag gihapon kadanhag bisan sa mangit-ngit nga panimalay ug niadtong panahon na ang kahayag ni Juan nga kinutlo gikan sa kahayag sa Dios. May numdum kita nga sa wali usab ni Ginoong Hesus sa bungtod sa Mateo 5 6 ug 7, makita nato nga gipanagsama ang matuod nga mga magtotoo.
Kinahanglan mahimo kitang kahayag dinhi sa kalibutan nga kinahanglan mo banda kanato mo agi kanato ang kahayag ni Ginoong Hesus sama sa pagbanda sa kahayag sa adlaw mo banda sa kahayag sa bulan mao nga bisan sa mangitngit nga kagabion anaa ang kahayag sa bulan nga makatabang nimo sa imong paglakaw ug bisan karon sa atong pagtan-aw sa atong kalangitan anaa pay hapit full moon hapit pa tibuok nga bulan gamay lang ang napaksi ni ana tungod kay bago pa lang niadto lamang Enero 29 mao ang pagtakdol ang pagkatibuok sa bulan ug makit-an pa nato ang pagkadako sa bulan sa atong kagabion ug mao kana ang hulagway sa matuod nga magtotoo ug mao kini si Juan nga ikaw usa ka lampara nga ikaw sama sa bulan nga ang kahayag sa adlaw mo banda sa imong kinabuhi ug mahimo ikaw nga kahayag sa imong kaugalingon. Apan mahitungod kanako adunay panghimatuod nga labi pang dako kaysa kang Juan. Kay ang mga buhat nga gipiyal kanako sa amahan aron akong tumanon kining maong mga buhat nga ginahimo ko karon nagapanghimatuod mahitungod kanako nga ang amahan mao ang nagpadala kanako. So labaw pa sa pagpanghimatuod ni Juan nga magbubunyag mahitungod ni Ginoong Hesus makita nato nga si Juan nga magbubunyag miingon siya sa iyang pagpailaila ni Ginoong Hesus nga si Ginoong Hesus ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ngani ang mga unang mga tinun-an usab ni Juan nga magbubunyag gipunting ni Juan ug sila nahimong mga sumusunod ni Ginoong Hesus ug duha kanila mao ang managsuon nga si Pedro ug si Andres ug mao kana nga bisan gani pod si Santiago ug si Juan mga sumusunod kini sila ni Juan nga magbubunyag pero gipunting sila ni Juan nga magbubunyag ngadto kang Ginoong Hesus tungod kay si Juan nga magbubunyag miilas siya nga bisan tuod sa pagkatawhanon pagkamatuod nga tao ni Ginoong Hesus maggulang siya ni Ginoong Hesus og unom ka bulan pero sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus miingon si Juan nga magbubunyag nga dili gani siya takos nga mutangtang sa higot sa iyang sandalyas ilabihan kataas ni Ginoong Hesus nga dili gani siya ang iyang posisyon mao ra gyud ang diha ra gyud sa tiilan ni Ginoong Hesus. Si Juan nga magbubunyag miingon nga kinahanglan nga siya mag-aumento magakataas ug ako magakaubos mao kana iyang pagtan-aw ni Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao sa iyang pagka-Dios siya lamang ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan ug gigamit sa Dios nga amahan nga panghimatudan si Ginoong Hesus pinaagi ni Juan nga magbubunyag gigamit sa Dios nga man karon usab diri sa bersikulo 36 apan mahitungod kanako adunay panghimatuod nga labi pang dako kaysa kang Juan kay ang mga buhat nga gipiyal kanako sa amahan aron akong tumanon kining maong mga buhat nga ginahimo ko karon magapanghimatuod mahitungod kanako nga ang amahan mao ang nagpadala kanako. Aduna pay ubang mga milagro nga himuon si Ginoong Hesus, aduna pay ubang mga buhat nga katingalahan nga himuon si Ginoong Hesus ngani sa katapusang bahin sa libro ni Juan diya sa katapusang kapitulo miingon din nga kung hisgutan pa ang tanang gipangbuhat ni Ginoong Hesus ang mga milagro niyang himuon ang mga gipangwali niya ilabi ra ang mga katingalahan butang iyang himuon walay libro sa tibuok kalibutan mapuno gayud tungod kay sa dili muminos tulo ka tuig nga pagministeryo ni Ginoong Hesus sa nasod sa Israel ni anang panahon na ilabihan kadaghan ang mga milagro niyang gihimo ilabihan kadaghan nga mga buluhaton niyang gihimo si Juan ang libro mitutok lamang sa dili muminos mga pito ka pinasahi nga mga milagro ilhanan sa mga gipanghimo ni
Ginoong Hesus. Kung imong tan-awon ang Mateo, Marcos, Lucas ubang mga sinulat nga mga naghisgot sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus, dili mo minus 39 ngadto sa 40 ka mga milagro ang gipanghimo ni Ginoong Hesus nga nagpamatuod nga siya Dios, pagkontrolar sa mga kabuhatan, ang iyahang pagpahunong sa hangin, iyang pagpahunong sa balod, ang iyahang paglakaw ibabaw sa dagat, diha sa tubig, diha sa lanaw sa Galilea, siya ang Dios nga magbuot sa kabuhatan. Daghang mga milagro nga pagpagawas sa mga demonyo nga ang mga puwersa sa kangitngit dili makabuntog ni Ginoong Hesus isip Dios. Mga balatian, mga sakit nga iyang giayo, ang mga milagro nga iyang pagkahimuon. Ug hangtod ining Juan kapitulo 5 ato makitaan ang pipila ka mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Sa Juan kapitulo 2 ang paghimo niya sa dili mo minus 120 ka galon nga tubig ngadto sa bino dito sa kasal sa Kana, ang pag-alim niya sa anak sa usa ka opisyal nga hintil nga nagmasakiton, ug ang pag-alim niya dinhi sa Juan kapitulo 5 ni atong 38 ka tuig nga naghigda na nga masakiton nga diha sa Bethesda, ug daghang mga milagro pa. Pag-abot unya nato sa itugot sa Ginoo, kundi pa moabot ang hinanali niya pagbayaw, pagsagaw, ang pag-abot nato sa Juan kapitulo 6 mausab ang pagpakaon niya sa dili mo minus 5,000 ka mga lalaki. Walay labot ang mga bata o mga babae. Daghang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ug hinaot nga hangtod karong panahon na wala mohunong ang Dios sa iyahang mga milagro, sa iyang mga grasya, sa iyang mga kaluoy, ug hinaot nga dili nimo usikan ang panahon, mga igsuon nga kung makadungog kamo sa pagwali sa pulong sa Dios, makadungog kamo sa kamaayo sa Dios, makita ninyo ang kabuhatan sa Dios, makita ninyo ang mga milagro sa Dios sa imong kinabuhi, bisan ang iyang mga generalmente nga mga milagro o grasya o kaluoy para sa tibuok kalibutan, bisan sa hangin nga imong gihanggab, libreng hangin nga imong gihanggab hangtod karong panahon na hinaot muhatod kini sa pagluhod nimo, pag-ila. Ikaw lamang Ginoong Hesus, ikaw lamang matuod nga Dios o matuod nga tao. Ikaw lamang ang dalan kamatuoran ang kinabuhi, walay makaadto samahan kundi pinaagi kanimo. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako, siya gayud nang himatuod na may tungod kanako. Kamo wala gayud makadungog sa iyang tingog, kamo wala gayud makakita sa iyang bayhon. Ug kaninyo ang iyang pulong wala magpabilin kay kamo wala man mutuo kaniya nga iyang gipadala. Ug gipadayon pag-angko ni Ginoong Hesus dinhi sa 37 abot sa 38. Isip Dios nga anak. Isip ikaduhang persona sa Dios. Naglungtad na siya sa uban sa buhi nga Dios. Naglungtad na siya sa wala pa'y sinugdanan, walay katapusan. Naglungtad na siya uban sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Ug sa iyang kaluoy ug grasya siya mikuha sa porma sa tao. Siya ikaduhang persona sa Dios, matuod nga Dios o matuod nga tao na himong unod aron pagluwas kanimo o kanako. Ug iyang giangkon diri sa 37 nga ang Dios Espiritu, wala gayoy makakita sa Dios sa iyahang kinatibukan. Mao nga salamat nga ikaw ug ako tungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga gitagna sukad pa sa daang kasabutan ug hangtod sa katapusang libro sa Biblia, sa libro sa gipadayag, ang iyang himaya, iyahang ipasundayag diha gayud sa iyang pagbalik, sa iyang paghari sa kalibo ka tuig, sa iyang pagbag-o sa tanan, usa ka Dios diya sa tulo ka persona magbag-o sa tanan ug sa mga matuod nga luwas giandam kanimo kanako
bag-ong Jerusalem, bag-ong langit ug yuta. Ug mao kanay muhatag kanimo kahinam, mao kanay muhatag kanimo og dugang nga pagsimba, dugang nga pagdaig, dugang nga pagtuman sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Prangka usab ni Ginoong Hesus sa mga kadagkuan sa mga Hudeo ug diya sa bersikulo 38 ug kaninyo ang iyang pulong wala magpabilin kay kamo, wala man mutuo kaniya nga iyang gipadala. Igsuon kung dili ka mutuo nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios ug matuod nga tao, kung dili ka mutuo nga siya lamang mao ang dalan kamatuoran ug kinabuhi, wala makaadto sa man kung dili pinaagi kaniya ang pulong sa Dios. Nagprangka si Ginoong Hesus nga wala kagayoy kaluwasan. Hinaot na ining kabuntagon ang balaang espiritu magalihok sa imong espiritu kalagong maghatod kanimo sa tinuoray nga pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesus nga namatay gilubong na banhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Diha lamang sa pagsalig kaniya ang tanan nga mutuo musalig kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Hinaot nga tukbilon sa Dios espiritu ay makasingkasing nining kabuntagon ug ang pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duhay sulad mudulot sa imong kasingkasing. Salamat sa Dios nga Amahan nga nagpakita sa presensya ni Juan nga magbubunyag, nagamit ni Juan nga magbubunyag nga magapanghimatuod nga si Ginoong Hesus Dios. Salamat nga ang mga milagro nga himuon ug pagahimuon pa ni Ginoong Hesus, ang mga milagro nga imong mabasa sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, ang mga milagro nga padayonon paghimo sa mga apostoles dito sa libro sa buhat, ang mga milagro nga himuon sa daghan pang mga katawhan sa Dios bisan sa kinabuhi ni Apostol Pablo, mga katawhan sa Dios, mga matuod na milagro nga gipaluyuhan sa espiritu sa Dios sa imong paghigugma sa pulong sa Dios nagapamatuod nga kini nga si Kristo matuod nga Dios. Ug ang labing lig-on nga ebidensya sa ikatulo nga pagpanghimatuod sa Dios nga Amahan may tungod sa pagka-Dios ni Kristo, pinaagi ni Juan nga magbubunyag, pinaagi sa mga milagro ug karon sugod sa bersikulo 39 pinaagi usab sa daang kasabutan. Tungod kay ang libro sa mga Hudeo niining panahon na 2000 na katuig milabay mauman lamang ang daang kasabutan. Mao nga karon panahon na mga igsoon ang imong tibuok Biblia. Mauna ang 39 ka libro sa daang kasabutan ug ang 27 ka libro sa bagong kasabutan. Dili mo minos sa 66 ka libro ang tibuok Biblia. Ug mao kana ang giingon ni Timoteo, mao kana ang gisulat ni Pablo kang Timoteo, ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17, tanang kasulatan, all scripture is given by inspiration of God. Tanang kasulatan gihuipan ug gigamhan sa paglamdag sa espiritu sa Dios. Ug walay laing makatudlo, walay laing makabadlong, walay laing makahatag kanimo og sumbanan sa imong pagasundo na aron mahimo kang hamtong nga galamiton sa Dios. Ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17 ug ang bersikulo 15 ni ana ikaduhang Timoteo 3:15 maong bisan si Timoteo tungod kay nakadungog siya sa pulong sa Dios, pinaagi sa iyahang lola, pinaagi sa iyang apuhan nga babae nga si Loida ug siyang inahan nga si Eunice, gigamit ang pulong sa Dios nga hait pa kay sa espadang duhay sulab nga maoy mohimo ni Timoteo. Ikaduhang Timoteo 3:15 nga nahimo siyang magtutuo ni Ginoong Hesus. Sama ra usab nga ang imong pagtuo muturok pinaagi sa paglihok sa Espiritu Santo ginamit ang pulong sa Dios diya sa Roma 10:17. Faith comes from hearing and hearing by the word of Christ. Ang imong pagtuo muturok lamang sa imong pagpatalinghog, sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug ang balaang espiritu maoy muhatag og kamatuoran sa maong pulong
Importante kay kining bersikulo 39 ug 40. Mga igsoon diri sa 1:5. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naganahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon nga ni kini mao ang nagpanghimatuod may tungod kanako apan dili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. So unsay katuyuan sa Dios nganong gipadala sa Dios nganong ang daang kasulatan gigamit si Moises nga maoy mosulat sa unang 5 ka libro sa daang kasabutan sa mga kabalaudnan ug ang ubang mga sinulat sa mga propeta. Ang katuyuan unta niini nga makaila sila sa buhi nga Dios, makaila sila sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, makaila sila nga adunay Mesiyas nga gisaad alang sa nasod sa Israel, adunay daghang bahin sa daang kasabutan nga naghiskot sa moabot nga pag-anhi unya ni Ginoong Hesus. Ug ang tumong sa tibuok kasulatan, ang tumong sa tibuok daang kasabutan nga gitun-an sa mga Hudeo, mga kadagpuan sa mga Hudeo, gitun-an sa mga Pariseo, gitun-an sa mga Saduseo, gitun-an sa mga abogado diha sa balaod nila. Ang tumong unta niini mao nga pag-abot ni Ginoong Hesus, makaila sila kaniya nga Mesiyas. Hinaot igsoon nga imong pagbasa sa Biblia ang resulta niini, ang imong gugma sa pulong sa Dios mas mopalalom pa sa imong pagsabot sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, mo pasamot sa imong gugma ni Ginoong Hesus. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagauna-una man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Hinaot dili lamang ang letra sa Biblia mao inyong masabtan. Bahalag mamemorya nimo ang tibuok Biblia sama sa mga Pariseo, sama sa mga Hudeo niining panahona, ilabihan nila kalantip sa salabutan diha sa pagsabot sa Biblia, gidugangan na gani nila sa ilang mga sayop ng mga tradisyon, gusto pa nilang labwan ang pulong sa Dios. Pero kung dili mahitabo sa imong kinabuhi ining bersikulo 40 sama sa gingon ni Ginoong Hesus, wala kagayoy matuod nga kaluwasan. Tungod kay ang tumong sa imong pagbasa sa pulong sa Dios, pagtuon sa Biblia, maunta ang mahitabo kanimo diri sa bersikulo 40. Apan dili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Mao nga ang tanang pagtuon sa Biblia karong panahona, hinaot nag-Bible study ka, hinaot nagtuon ka sa pulong sa Dios, hinaot nagbasa ka sa pulong sa Dios aron muluhod ka sa tubangan sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mohatod kanimo sa tinuoray nga pagtuo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ug mohatag kanimo og tinuoray nga pagtuo nga ang sakripisyo lamang ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, matuod nga Dios ug matuod nga tawo kung imong tuhuan sa kinasingkasing, maulamay makahatod kanimo og kinabuhing dayon. Versikulo 41, ako wala magpaabot og dungog nga gikan sa tao, apan ako nasayod nga diha kaninyo wala ang pagigugma alang sa Dios. Kung wala kay matuod nga kaluwasan, dili usab moturok ang imong gugma sa Dios ug sa imong isig ka tawo igsoon. Ug klaro kini ni Ginoong Hesus. Ang matuod nga pag-ila sa buhi nga Dios mohatod sa matuod nga gugma diha sa Dios ug ngadto sa isig ka tawo. Mao nga ang napulo ka sugo diha sa Exodo 20, diha sa Deuteronomio kapitulo 5 gisumada ni Ginoong Hesus ug mao nimo ang Dios tibok nimong kusog unahuna kalag espiritu ug sa tanang bahin sa imong kinabuhi ug gigugmao nimo ang imong isig ka tawo sama sa imong pagigugma sa imong kaugalingon. Ang resulta sa matuod nga kaluwasan, ang resulta sa matuod nga pagkaluwas mao ang nagatubo nga gugma sa Dios ug ngadto sa imong isig ka tawo. Nga dili lamang ang dungog nga magikan sa tao, kundi ang labing importante
nga ang imong pasidunggan sa imong kinabuhi, ang mopasidungog kanimo mao ang Dios. Ako mianhi sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata kung adunay hinuoy lain nga moanhi sa akong kaugalingon nga ngalan, sa iyang kaugalingon nga ngalan siya inyong pagadawaton. Pagkakuyaw igsuon kung wala kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus. Sama sa nasod sa Israel, bisan sa atong panahon niya, kung dili ka mahiapil sa pagsakgaw, pagbayaw, mudala kanimo ang mga mini nga magtutudlo nga mahibilin, ang Antikristo unya, kung dili nimo mahibalag si Ginoong Hesukristo diha sa iyang pagbayaw, pagsakgaw kanimo, mahibilin ka o ang imong mahibalag diha sa gipadayag Kapitulo 13 mao ang Antikristo. Mao nga hinuktuki ang imong kinabuhi ug hinaot ang Espiritu Santo magapanglihok nga ang gahom sa pulong sa Dios mohatag gyud kanimo ug matuod nga pag-ila sa matuod nga Dios, matuod nga tao nga walay laing dalan kamatuoran ug kinabuhi, walay makaadto sa man kundi pinaagi lamang ni Ginoong Hesus. Ug ang imong gugma sa iyang pulong, ang pagpalalom nimo sa iyang pulong, maulamay mo palikay kanimo sa mga mini nga mga magtutudlo, sa mga mini nga mga pagtulungan, sa mga sayop nga pagtutuo. Unsaon man ninyo sa pagpakatuo kamo nga nagadawat og dungog gikan sa usag-usa, apan wala magapangita sa dungog nga gikan sa bugtong nga Dios. Hinaot igsuon nga ang matuod nga dungog ang pahimut-on nimo sa imong kinabuhi mao ang Dios labaw sa tanan. Ug gikasubo nato nga nining kalibutan giprangka ni Ginoong Hesus nga kung matuod kang nagaalagad sa Dios, matuod kang anak sa Dios, matuod kang luwas, pagalutuson kagayod nining kalibutan. Ug giklaro kana ni Ginoong Hesus sa iyahang mga pagwali. Ang matuod nga nagasunod kanako magapasan sa iyang krus, magasunod kanako. Pagalutuson. Ug nagaingon si Ginoong Hesus, take up your cross daily and follow me. Mao nga ang matuod nga pasidungog gikan ra gyud sa Dios. Ikasubo nato nga mga Pariseo ni ining panahon gusto nila nga ilhon sila nga mga labaw, mga banggiitan sa pulong sa Dios. Mao nga kung imong tun-an ang Mateo kapitulo 23 dili mo minos kapito o kawalo gibalik-balik ni Ginoong Hesus nga mga ipokrito sila, mga tigpakaron ingnon sila. Makita ninyo ang batasan sa mga Pariseo kung tun-an nimo ang Mateo 5:23, makita nimo ang pagka maayo sa Dios o siya lamang ang angay simpahon, siya lamang ang angay pasidunggan. Hinaot ang imong kinabuhi nagalungtad sa pagpasidungog sa Dios diha sa imong paghigugma sa usa ka Dios, diha sa tulo ka persona, diha sa imong pag-ila ni Ginoong Hesus nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Ayaw kamo paghunahuna nga ako mao ang magasumbong batok kaninyo sa atubangan sa amahan. Ang magasumbong batok kaninyo mao si Moises, siya nga maoy inyong ginalauman. So ang mga Hudeo nagatuo, ang mga kadugpuan sa mga Hudeo nagatuo nga ang ilahang kahibalo sa daang kasabutan maoy muhatag kanila og kaluwasan. Apan gisumbalik sila ni Ginoong Hesus dinhi sa 45, 46, 47 pililhon kayo ng mga pasidaan ni Ginoong Hesus sa katapusang bahin sa Juan kapitulo 5. Ayaw kamo pagunahuna nga ako mao magasumbong batok kaninyo sa tubangan samahan. Ang magasumbong batok kaninyo mao si Moises, siya nga maoy inyong ginalauman. Kung kamo nagatuo man kang Moises na mutuo unta kamo kanako kay siya nagsulat man mahitungod
kanako. Ang tema sa tibok libro sa Biblia, mga igsoon, mao lamang si Ginoong Hesus, siya ang Mesiyas. Mao nga bisan sa wala pa siya nagpakatao, makita na nato ang daghang mga sugilanon sa daang kasabutan. Mahibalag na nimo si Ginoong Hesus bisan pa sa daang kasabutan. Apil siya sa usa ka Dios sa paghimo sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo, sa sinugdanan pa lamang nga bahin. Genesis 1:1, sa sinugdanan mauna ang Dios. Sa Genesis 1:1 ug 2, makita nimo ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ang Dios Espiritu Santo. Sa Juan 1:1 ug 2, makita na nimo ang buhing pulong sa Dios. Dios ang pulong nga naglungtad uban sa Dios nga Amahan ug Dios Espiritu Santo. Makita nimo nga sa wala pang magpakatao si Ginoong Hesus, makita nimo nga diha sa daang kasabutan mutungha si Ginoong Hesus, isip gitawag siya og ang anghel, ang manulunda, ang mensahero sa Dios. Katong nakihibalag ni Hagar diha sa Genesis 15, katong mibisita ni Abraham ug ni Sarah diha sa Genesis 18. Makita nato nga sa wala pa moadto ang duha ka anghel ngadto sa lungsod sa Sodoma ug Gomora sa paglaglag niini, ang ikatulo nga binuhat nagpabili nag-istorya kang Abraham. Ang nipakita sa amahan ug inahan ni Samson diha sa libro sa mga maghuhukom mao si Ginoong Hesus nga gitawag og the angel of the Lord or the angel of God. So wala pa siya magpakatao, makita nato nga aduna nay mga ebidensya nga nagpakita na siya sa daang kasabutan. Adunay usa ka persona sa usa ka Dios nga nagpanikuha na sa unod sa tao, ebidensya nga sa umaabot diya sa bagong kasabutan ang Mesiyas mukuha sa unod sa tao. Katong giludhan ni Josue diha sa libro ni Josue, sa wala pa sila mo libot sa ikapito kahigayon sa siyudad sa Jericho. Katong the captain of the Lord's army, the captain of the host of the Lord, ang kapitan, ang pangulo sa mga kasundaluhan sa nasod sa Dios. Ang pangulo sa puwersa sa Dios nga mga manulunda. Mao kana si Ginoong Hesus. Mao kana ang giludhan ni Moises dito sa Exodo kapitulo 3 sa sangpinit nga nagkalayo nga miingon nga kuha ang sandalya sa imong tiil. Mao kana si Ginoong Hesus. Mao kana ang giludhan ni Josue. Mao kana ang giludhan ni Abraham ug ni Sarah. Mao kana ang giludhan ni Hagar. Mao kana ang giludhan sa amahan ug inahan ni Samson. Versikulo 46 sa Juan 5. Kung kamo nagatuo man kang Moises nan mutuo usab unta kamo kanako kay siya nagsulat man mahitungod kanako. Kung matuod ka nga nahigugma sa pulong sa Dios, dili mahitabo nga dili nimo makit-an si Ginoong Hesus sa matag libro sa daang kasabutan. Sa 39 ka libro sa daang kasabutan si Ginoong Hesus ginahisigutan. Si Ginoong Hesus mao'y sentro nga tema sa tibuok Biblia. Sa daang kasabutan sa 39 ka libro ug sa 27 ka libro sa bagong kasabutan. Apan kung kamo dili mo tuo sa iyang mga sinulat, kapasabot ang daang kasabutan, unsaon man ninyo pagtuo sa akong mga gipamulong. Kasubo nato igsoon nga kung dili ka matuod nga luwas, dili ka gyud mahigugma ni Ginoong Hesus, dili ka gyud mahigugma sa Amahan, dili ka gyud mahigugma sa Espiritu Santo, dili ka gyud mahigugma sa iyang pulong, dili ka gyud mahigugma sa imong isig katao. Ug ugma damlag kining mga ebidensya sa Dios nga Amahan. Ang tulo ka mga lig-on nga ebidensya nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios, nga gipakita sa Dios nga Amahan sa atong pagtan-aw karon.
Dini sa bersikulo 31 abot sa 47. Ang ebidensya nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios pinaagi ni Juan nga magbubunyag. Ang ebidensya nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios pinaagi sa mga milagro niya ang gihimo. Ang ebidensya nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios pinaagi sa mga libro sa daang kasabutan, ang unang 5 ka libro. Genesis, Exodus, Levitico, Numeros, Deuteronomio nga gisulat ni Moises. Si Ginoong Hesus mao'y tema niyan. O pinaot nga ang imong gugma sa pulong sa Dios mo resulta kini sa bersikulo 40, 1:5-40. Apan dili kamo muari kanako aron ta makabaton kamo kinabuhi. Hinaot nga ang 39 ug 40 mao'y muhatod kanimo ug kanako. Mo ka nagigamit sa Espiritu Santo tungod kay ang pulong hait pakit sa espadang duay sula binamdagan sa Dios. Mo'y muhatod kanimo sa usa ka personal nga relasyon ni Ginoong Hesus nga siya sa kinasingkasing imong tuhuan nga namatay gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo. Ug kung dili ka matuod nga luwas, di ka gyud mahigugma sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona, di ka gyud mahigugma ni Ginoong Hesus nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, di ka gyud mahigugma sa iyang pulong. Hinaot himuon kana sa Dios nining adlaw sa imong kinabuhi ug kanako. Ginoo, kung matuod akong nga luwas, Ginoo, tukbila akong kasing-kasing nga magatubo akong gugma kanimo sa imong pulong, sa akong isigkatawo, sa akong mga minahal sa kinabuhi. Ug andama ko Ginoong Hesus sa imong pagbayaw, sa imong pagsakgaw tungod kay bisan asang adlaw. Kada adlaw mutungha ka nga sama kakalit sa pagpamilok, sama kakalit sa kawatan, sama sa kaabtik nga dili ka gani makasabot unsa ka kadali ang pagsakgaw, ang pagbayaw nga giandam sa Dios alang kanimo. Naot nga ang pulong sa Dios mubuhi pa kanimo kanako diha sa espirituhanon nga bahin. Tanang dungog, himaya ug pasalamat atong iulit kaniya.